Gadako na yung una-una, pero ang imong bunalwan likuyot nagmayo. Sa pang kay ako gikapoy jud pang. Sige, nagkot. Magmahal jud ka na jud. Wa di. Kay, may natong trabaho nagmayo. So, sak adla katulog ta, pag nagbaho Sawa. Sawa ta. Di ta pa huwag yun. Mas matulog ka, ganahan ta matulog. Wala, di ta pa po yun. Oh. Ini nga. Asawa nga. Dili na makaan. Anak na to. Murag na, nayabag sa na anak. Hala, tagalihok. Anak. Ako, gikapoy na ko na akong trabaho. Bisig na nga pilo na, hala. Aton gyapon. Luya na kayo ko. Hindi na ko kakitag. May lawas ni. May pang kuralon ko ni. Bahala ko kaingon dyan. Lain nagbatasan. Sige, ako ni kuralon kay murag. Yahay na mi. Eh, ako may laot ani. Sige na lang ko. Tirahan na ni. Luya. Nagayo si Junior. Aton dyan. Kapoy na ng trabuhan mo ibang kuralon. Bahala, isi kapong mo. Kapuran mo. Gogs, ay na Gogs. Sugod na ta. Mitra sa'yo pa. Uy! Unsa man ni? Sino isang ni? Unsa man ni? Gibutang mo dire. Gikural ako na kay pati mo, paita ni mo trabuhon. Ikaw, sama, doon na tanaw. Di ko kapahuway ni mo. Sige kaya po ka patira. Bisag, nangapilo ng agi. Sige na ko. Ay, ito na ko nasugdan. Mitra sa'yo pa. Di, wa. Gusto ko mo pahuway sa kuwi. Grabe naman, straight naman ta. Bisag nangapilo na, lagwan taon yun. So, man na Isang taong ka pala. Kuan, sige na Wa, ba? kural kay bro. Sus, gikapoy na ko eh. Labo, dali na. Ay lagi. Wa, kural na ako. Ayaw ha. Ayahay na tagigda. Maani ko. pa. Ayaw, di na ko gusto nga. Magtapad yapon ta kay murag. Sige na, gud ato nasugdan ko. Wa pa lagi sa kondisyon akong bunal. Noon sa ibaw na nga pilo na. Pwerte na lang hanga ni. Oh, papuya sa Dali na kahidlaw na kay ko. Sige na. hidlaw nga maong yapon nga sige ang yapon kagtira gadadlaw ya. Galing mapilo lang di naman kagwanta. Kapoy na kayo. Dali na ba? May na atong kuan mo na. Ato ng sugdan na mentras mga bata. Pata, magtinagbaway tag mayo. Mentras 30 kapit pa itong edad. Kaya gutungtong tag 40 anyos kapit. Awan magmahay na ka anak kay gadako na yung una-una, pero ang imong bunalwan likuyot nagmayo. Sa pang kay ako gikapoy jud pang. Sige, nagkot. Magmahay jud ka na jud. Wa di. Kay, may natong trabaho nagmahay. So, sak adla katulog ta, magtinagbaway. Di papahuway ako pang ana ayahay na ta. Kay di na ko kagwanta mo. Sige na ba? Kuaan ni, dali na ba? Ayaw lagi anak na. Dali na, wala ko nang sugdan mo Luya na eh. gani. Luya na gani akong bunal ba mo. Inaunsa ko ka. Di mo ko nimo kapuway yun. Dali na ba? Kaya ito nang sugdan mentras sa'yo pa ang oras ba? Ayaw lagi di sa lagi ko pawaya sa ko. Mentras si Ondong ba? Wala pa. Sige na. Dali na. Maabot na tarong ikan skulahan ron. Saan? Ato nang sugdan kay mentras wala pa si Ondong. Wala pa sa skulahan. Maabot na tarong irag ito. Ano na Bagas lagi. ko. Adi lagi pawaya Dali sa na. ko. Dali na ba? Ayaw lagi di. Dali na. Di ko na. Uway sa ko kapoy na kay ko. Saman. Dili ka musugot kay puspusan ti kaning osilid. Saman di ka? Dali na ato nang sugdan. Maganaana na ta. Sige, alay ko anan gali. Ano yun siya? Ay, magkurang-kurang minuon ka din hanoon. Di. Dali na. Ano kayo si ang bunal ako pang. Di na nakagahi. Bahala ay balag di mo gahi ako'y dana. Ako'y bahala na. Di. Saan man kayo man kay salig ako. Mudara na gina. Makuan na gina. Mugahi na gina. Dali yun. Dali. Wala. Gusto kong gagawin. Di. Butang na niya. Di. Ano di ka ni silihig nga? Oo niya. Di ka. Ako yan yung kasawa Saan ka? Muro butakal ng baboy. Di. Ah, kisa mo di. Asam di ko mapapay. Dali. Sige yun. Hindi ka ha. Dali yun. Patakal magkakal. Takalon ka. Dali dayon. Lugaya na ako eh. Gusto kong kakagtakal. Dali. Gaya ka. Anong sige mo dyan. Laguto niya akong kuwan. Dali yun. Dali ka na. Gulat ka na. Antay ka. Antay ka ba? Wala na. Joke na naman. It's a joke. It's a prank.